Straight to the point. Okay, mga kaigalaan, balik ta. Nining atong hisgutanan karon. Daghan kay mga technicalities, no? Unya, kinini ang mahibawaan nimo, lain-lain mahigala, doon ay mga nahibaw po sa legal, lain-lain po mga opinions. Unya ato sa respetaran kay, parehaman doon na may mga basis. So, karon, dipindi po asa mahigalang bias. Pero kanana ang mingkag basis, pareha na nya kini, kuan maguni siya, case of first impression. Karon pa man unang higayon nga dunay impeachment sa usa ka kongreso nga dakong question kung mutabok ba o dili ngadto sa sunod nga kongreso. So we generis ni ang impeachment unya first time pa gyud. Wa lagi kay sa una magudok man kayong usog impeachment. Nagsugod ni mga panahong irap man. So muna nga, kato mga opinions mga tao, kato mga intellectuals, okay ra na. Pero mayong sa pagpadayag nimo sa mga opinion, nga bright kang paminaon, ayaw po og ka na ang makaminos ka sa uban. Ay, ang masa mga higala, makasabot ba ya? Kasabot ba yung mga tao ba ya? Gano'n sa maning kalakiha? Kining gisulting ay mi Marcos may kawa, oy, 2028 yun ang ilang tuyo. Kana may galasayon man ang sabton sa masa. Masayon sabton sa masa kung sige kaghisgot nga, sui generis, motu proprio, ang kining pagriman, wa sa konstitusyon. Ang sayon sabton sa masa, may masa, awa, yun, hadlok kimos 2028. Kay kinsa man mga higala, yoy, gusto ining impeachment, yun. Kinis Martin Romualdez mga kaigalaan, doon na may ambisyon. So Kinis Martin gusto po ni higala nga why ligon nga kontra. Kay kana gani mga kaigalaan, kay may tabugod kong impeachment, matanggal si Sara diha plus perpetual disqualification sa iyang posisyon sa gobyerno. Di na makadagan. So gusto ng patyon si Sara, politically mamatay siya. Para wa na kontras Martin. Unya, basta siya pagtuo ba nga ligon kay Sara, nagnaamang giuban mo dagan, dili na kayo inana kaligon. Ma-level ang playing field. Si Risa pod, maning kamot po si Risa kay ni butyag naman siya nga mudagan sa pagka-presidente. Mama niya nakalahi kung ining impeachment lagi. Kay kini mga judges, lahi kini sa judge nato sa judiciary nga masaligan, credible, nga di man asla manghigala di man asla sigig suroy-suroy na may mga restrictions kan di magkapatakag suroy-suroy. Pero kining mga judge, kining senador, politiko ba yan na? Nga doon na yung mga ambisyon. Nga magsuroy-suroy, mahigala. Bisag asa lang ko na masuroy-suroy. So, siyempre, kining si Risa daan, ni-declare naman siya. Mas may punta tagwa sa mo declare daan. Pero niingon naman siya nga, mudagan sa presidente sa 2028. So, medyo, ang imong tanggalon, mudagan pagka-presidente po sa 2028, so mga tao na ang masa, may masa, yun, pamulitika yun inyo. Muna, among proteksyonan si VP Sara. Kaya kining may impeachment, kadaghan sa mga kuwan din ha, kadaghan sa mga tao mahigala nga dunay kadaghan sa mga opisina nga dunay confidential funds, ano si Sama, targeted man yun, Sara naman yun. So ang masa, sayo nang sabton sa masa. Muna kining gisulting ay mi Marcos, makarelate din ang masa ana. Kaya, naay mga movement sa may galas impeachment court, depende man. O asa po ang, asa ni pabor, asa ang wa. Kaya kada mga pro Duterte, siyempre pag human sa voting, kanang 18 ka mga senador, para nila, kanay mo'y saktong mga senador. Kanang 5 ay ayaw na mga senadora, timan ini yung 2028. Straight to the point. Pero kadto po mahigalang anti-Duterte nga gusto naging ma-impeach si Sara. Maingon sa ito nga kining 18 ka senador, way ayaw ni. Ang atong hero kining 5. So lain-lain og pananaw. Lain-lain og pananaw. Pero ang mga tao mahigala mo ingon man nga unsa man kani 125 million di pa man na klaro mahigala nga lalisunon pa man na kay ang conclusion nga doon na pagpangawat sa 125 million confidential funds man na. Lahi man na sa mga higala nga klase sa funds. So,
dili na mga higala konklusyon nga kana giwaldas ang 125 million. Ikaduha, kung maghisgot ta mga higala og confidential funds, daghan man gikan sa mayor, ngadto sa gobernador, ngadto mahigala sa vice presidente, presidente, hasta ganing DA secretary na DILG, ombudsman, naaslay mga confidential funds. Ngano nga sa tanan nga nagdawat og confidential funds, targeted man gyud si Sara. Straight to the point. So kung corruption ang isgutan, ngano man kadaghang di binilyon ay, ngano man mo kakita sa binilyon. So klaro, nga ang inyong toyo, si Sara gyud nga mapindawon aron nga wa nay kontra in 2028. Straight to the point. Kaya lagi pagsabot sa masa. Kay Kinis Martin Landaan, di man gusto mahikilag doon ay kontra nga dako-dako ang kontra kay bisang gani katong yang dagan nga itong congressman sa Liti, iya magdi-disqualify. Ato lang ning agi katawa-katawa. Unya kana mahigala si Risa atat na atat kay nidikli naman po siya daan nga mudagan sa 2028. So lahi ni nga judge ha. Although kanang uban din ha mga kaigalaan. Lahi na mo na sui generis lagi ni. Kining mga klasiha sa huwes nga mga politiko pod. Bita lang to si kini si Win Gatchalian. Nagpa-endorse maganing Sara kanadto in the RB. Numdum ka? Rida ko kayong billboard ay to the sa Cebu Normal University. Sa kay Sara win tayo. Gusto mo dagan ni og vice presidente at that time, bisa ka naggibo. Gusto mo na mudagag vice presidente running mate ni Sara, nabalibaran o video lahi ba? Munang kita ang mga tao, di lang kita padaan ng mga politiko. Tanawon ta lang sa unsa ni. Sa pikas ug pikas nga habig mga suking tigpaminaw. No? Muna ang mga tao pagsulti ni Aimee, ingon kana mo na sakto. Mas daling sabton mga higala ng kang Aimee. Kay mingon ka nalibog na. Ingon sa Coco Pimentel nalibog ta, ingon sa Peter Kitano libog sa dili pabor. Ang masa nakasabot ang masa oy. Nahibaw ang masa. Dunay kakulian na nganong giriman. Kadtong pag-file dan sa impeachment dito sa Ubos Balay wala oranan na may pending question na Supreme Court. Kanang upat ka mang impeachment complaints kana nganong hilo man lagi sila. Wa may kisaw. Okay lang mo adto. So unsa may mahitabo ana? Wa nay klaro nga barometro nga pila ka impeachment complaints i-file depende lang. Nya karon na may impeachment complaint gi-file batok sa presidente ngano man lagi na. Straight to the point. Kaya na masa, di naman kadagan sa Marcos 2028, so di wala tagda. Pero Sara, targeted. Ang masa na, dili isla mga bogo. Kibaw sila na. So, ini-analyze masa, mauna gini. Binuang ning kalakiha. Kaya tinuod ka nga, anti-corruption yung ka, nga makakatingog sa billions nga issue. Trillions nga budget. Nga kini targeted bang yun? So, ang mga taong masa na dili na inyon ta lisod sabton. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala. Atong balikan ha? Technical mga higala na mga isgutanan karon ato lang paningkamutan nga masabtan sa masa. Og na motion to dismiss ni Bato, sayop to, o maingon ng katong kontra ba? O katong pro Duterte o anti-Duterte. Ang pro Duterte maingon sakto ng kang Bato. Ang anti-Duterte maingon sayop. O kadto pa'y napasar, pati sayo pa. Ang kang Cayetano may napasar, sayop gihapon. Pero kadto mga higalang pabor, uyon. Mao gini nagana. So depende kung asa ka mo pabor. Kani klaro-klaro ba? Ang masa, mas daling magkasabot sa gisulting Aimee Marcos, nga kini ay na lang gumong production ba? Ang tinuod ani ang 2028 na nga eleksyon. Nga mo ituyo, nga i-eliminate si BP Sara kay kung ma-impeach, ma-convicted mga higala, tanggal sa pagka-vice presidente o di na sa makadagan in 2028. Kana sayon man ang sabton sa masa. Ngano man? Na ay kasong impeachment gipasaka ni Bongbong Marcos, wa man tagdahan to ron. Gipasakaan og kaso mga higala si BBM na ay impeachment case. Nga gipasaka may higala si Congressman Ronald Caderma. On record na. Pero mingaw pa man lagi sa tirana ron. Namingaw mga tao, kadi naman dagan sa 2028. Muna wa na ta, wala gyud. Murag way na hibaw.
Pero kabantay mo, pagpasakag kasong Sara sa impeachment, pag December to, kisaw December 4, another case, kisaw. Hanto December 19 ay katulo, kisaw. Yan, pag February 5 na higala, patik sa baa ba? So, ang mga tao masa nakasabot na dayon. Uy, mura man og lahi ng inyong kalaki, ha? Kini ato lang ng yagi katawa, ha? Yagi talaga to katawa ni. Pero di man ko na to ma-underestimate ang understanding sa mga tao. Hilom-hilom na nanaan, di hapon kasabot na sila ki. Kasabot sila. Yan, labi pagip, tiwasan ni Amy Marcos o istorya mga higala. Kasabot na mga tao ang nagklaro. Kining speech si Amy Marcos, ha, akong ibabati ninyo mga kagalaan. Grabe niya ang speech. Munang, naay mga maneuvering din ha, may galang legal, dipindi ka asa ka pabor. Muna giingon ni Coco Pimentel, libog man, di man mabati, di kayo maklaro. Ingos kay Tano, klaro di klaro sa di pabor. Asa mo to, ato sa ipakuha ng video kalay dong, be, gamay lang. Kining kang Coco Pimentel kang kay Tano at that time, sa hisgutanan sa motion pa. Be, Tano, wala go do? Asa man to dong? Nada dong? Say, gamay lang ha. Palama. Flash it. Okay, para makita na natin yung fixed wording. Because I never heard return the issues. Ngayon ko lang narinig sa presiding officer. Kaya magulo. Sobrang gulo, Mr. President. Can we have the Honorable Cayetano restate the motion? Do you want it printed ko? Mr. President, I don't think magulo dun sa pabor magulo dun sa hindi pabor. Okay, gotcha. Kani mo ni klarong panghitabo. Karon mo ra laing mga opinion, laing mga kuan kuno, yahay mga higala ang mga abogado o pagawas o statement. Adili mauna makalibog ng kuan na. Ang uban wa man malibog. Talawas Coco Pimentel sa nga magulo Ingon si Peter Kitano, magulo sa hindi pabor pero sa pabor way gulo. Balik ka kini nga portion dong. Balik ka dong. Sige dong. Gamay lang. Binawa Coco. Coco kay It down, can we flash it? Para makita na natin yung fixed wording. Because I never heard return the issues. Ngayon ko lang narinig sa presiding officer. Kaya magulo. Sobrang gulo, Mr. President. Can we have the Honorable Cayetano restate the motion? Do you want it printed ko? Mr. President, I don't think magulo dun sa pabor magulo dun sa hindi pabor. Okay, cut. Klaro na, si Coco Pimentel magulo. Kay butar man sa may galangat dili kon. Sila man Coco Pimentel, Risa Hontiveros, Grace Po, Binay, Win Gatchalian. Lima. Pala nila magulo. Ang 18 man maguluhi. Mana karon plangka-plangkang pag-istorya inig abot na sa isgutanan nga teknikal na kay may isgutanan na kadto mahigalang mga pro Duterte o magkapabor sila wa gyud gulo. Pero gulo na sa pikas. Pag napod mga higala isgutanan nga pabor pod mahigala sa mga anti-Duterte, okay pod para nila, wa po'y gulo nila. Ang katupog sa mga antay magulo sa